Good morning! We will plant a new plant on this small garden. Muna akong itanom sa una diri. Kani siya kung tanom diri sa una diri. Dayon kung giibot kay dili siya maayo nga pagkatubo ka di siya initan kay naman siya ay trapal. So magtanom ko lain diri nga side. Kani ako itanom kay bright color.